Mao ni testimonya ni Lim Pusa mga kabusyong no. Matupan niya as in sir, maayo ang talimughat, gaan ang iyang lawas. Tapos ang iyang insomnia nawala. Dako gyud og tabang sir ang talimughat. So anyway mga kabusyong, ing ana ka epektibo ang ato nga talimughat tungod kay kini nga talimughat piling-pili ni siya nga mga bagon nga mga epektibo sukad pa sa kalululuhan nan ato nga supplier ani. So dili lang kung mauna matud pa sa mga testimonya sa uban nga tungod sa kaepektibo niya ang ilang gibati sa lawas nangawala gyud. So karon usa ka testimonyo nga kining ato nga buyer nagpalit ni siya og unom ka buok og upat pod ka himag nga bagon kadtong gikan sa Clabir. So iyang mintinon pag-inom tungod kay dako og kahimuan sa iya nga kaugalingon. So dili lang nga makainom ta tulo ka adlaw, upat ka adlaw wala mo epekto kay usahay naana siya mo epekto sa ikaunom ka adlaw. Ang uban is kabulan gani mag-inom pero napoy uban nga duha lang ka take na okay dayon ang ilang huna-huna. Hinumdumin ninyo mga kabusyo nga makahatag ni siya og pagana sa kaon, makapalagsik sa lawas og ang mga kanang gibati nato nga mga diabetic din ha, mga ngulngul sa kalawasan, high blood, ma-regulate niya ani mga kabusyong kay kini siya 9 ka klase nga piling-pili nga mga bagon sama sa himag, kahoy nga gamot sa pili, kalingag, banag, no kanang banag-banag nga perti po ni siya sa kanang bughat o uban pa mga kabusyong no sama sa mga bagong bilya o duguan. So ingana ka epektibo ang ato nga talimughat mga kabusyong.